Daghan ng mga katalagman ug mga kalamidad ang nasinati sa Visayas, particular na dinhi sa Sugbo. Sa atong mga nasinating hagit o kalisdanan, nagtudlo kanato kini sa kamahinungdanon sa disaster preparedness, ilabi na sa mga pipila ka mga basic life support. Sa bisan asa o bisad unsang orasa, angayan lang nga kita andam kanunay aron mutabang. Busa subay ning pagsaulog sa Disaster Resilience Month ning buwan sa Hulyo, sayran ta ang importansya niini alang sa atong kaluwasan. Subay nini mga kapuso, makauban nato karong buntaga Executive Assistant to the Mayor sa City of Talisay. Designated siya sa Operation Head sa DRMO sa Dakbayan, Sir Joel C. Sa maing buntag, Sir Joel, ug welcome sa GMA Regional TV Live. Maing buntag, sir. O sa tanang nananaw karon, maing buntag na itong tanan. Daghang salamat, sir, sa pag-uban ka na mo karong buntaga para sa magpakisayon atong mga kaigsuonan ni. Unsa ka importante, sir, kini atong pagtimaan sa National Disaster Resilience Month para ra ba ni sa gobyerno or kita makatawhan dapat sa mutimaan ani? Nindot, sir. Mas maayo gani, sir, adlaw-adlawon na to. No? Dili lang, ang buwan lang sa July, mao atong naon. Atong pahinumduman ang ato ang makatawhan, nga kita naayod sa lugar nga risgo. No? In fact, sir, based kung inyo pa nang i-research, kita ang population nga 99% sa World Risk Index nga number 1 ang Pilipinas ani nga risgo in terms of disaster, sir. Oo. So, dapat andam tang. Andam gyud ta permi, sir. Unsa may angayan, sir, sa matag katalagman nga posibleng moabot unsa may angayan nga mabaid or mabansay kanato, sir, when it comes to disaster preparedness? Okay, sa ato ang giaghat ang mga LGU, sir, nga kinahanglan dili lang ang pagbansay-bansay sa response kay upat manggon ni kahaligi ang ato ang disaster management. So all hazard approach ta, no, meaning ang tanang sektor atong i-include o ang tanang hazard sa inyong palibot mo atong i-practice. Kay sa atong naandan manggod nga ang ato arang i-drill kanira ato ang earthquake drill, fire drill. In fact nga naapatay flood drill, no, dapat nga buhaton. Kung ikaw duol og dagat, kinahanglan sa ka mag-practice og unsay andamon kung mo abot na ang storm surge. Nakita na ko sa video kaganiha, sir, basic life support usab pud na sa inyong gipang tudlo, di ba, sir? Yes, sir. Nganong mahinungdanon nga importante man na, sir? Dili tanan, no, dili tanan natudloan ani. Ako lang i-suggest, na karon nananaw nga importante to know your local emergency numbers, no? Kay ang pag-immediate nga pag-respond sa ato ang mutabang nato mooy makahatag natog chances of survival nga taas kaayo nga mabuhi ta. When in fact 80% ang maabot dayon sa hospital nga gipangtabang dili gyud tawag nato nga mabuhi, no? Sad to say nga ang ato ang pagresponde sa uban dili day kuwang pa day ang pagresponde. So need na to nga ang emergency numbers mo dili lang kutob sa ato ang pagtabang og tawo kundi apil na ang ato ang sa crime, sa BFP, no, kung naisunog nga ato ang matawagan yun, sir. So dapat makibaw ta sa atong emergency number sa atong area. Tinuod. Ilista na lang na, sir, i-save sa phone book. Atong ilista, binagyod ka ng pirmi na to, makita, sir, no? Labi na sa ato ang mga bata or kaning ato ang kamao na mo gamit og cellphone. Speaking of cellphones, let's talk about early warning, Sir Joel. Yes. Because naanda naman nato ni murag makadawat tag message gikan sa NDRMC sa kung naay mga mahitabo pananglit. So Yes, pag-warn sa mga tao, lately ra ba, sir, labi na atong na-report nga kaganihang tunang gabi na humana ang deadline sa SIM registration. So may mahitabo ani, sir, sa mga nakaparehistro, unsay impact ani, sir? Unsay importansya nga kana ma-warn daan ang mga users, ang mga Nindot katawhan? unta, sir. Nindot gyud unta, sir, no, na naka-register sila. Kay in fact daghan na ang mga information ma-receive na to sa unlike sa una nga wala gyud na nahitabo. Karon nindot kaayo nga maski paong gani imong cellphone mutingog na siya, labi na gyud imo nang register kay diha na lang tanan musud na ang ato ang mga early warning, no, nga kung naay maabot nga bagyo, naay maabot nga possible nga tsunami o uban pang mga klaseng disaster, makibaw na tadaan through text or kaning ato ang information nga gihatag sa from NTC. So sa pag-agian, sir, national may mo send Yes, sa ang message. ato ang national through DOST and through our answer. Ang ato ang National Disaster Resilience Office. Alright. Yes, sir. Para nimo, Sir Joel, makonsidera ba nato nga resilient ang mga Pinoy? Taliwa sa mga ubay-ubay nga makatalagman nga atong nagian mga challenges? Lagi, sir. Dili lang ko musulti as a whole, sir, no? For me lang, for 22 years of this passion, dili na natrabaho, sir, passion naman eh. I can rate it from 1 to 10. 10 is the highest. I can say it 5, no? Kay daghan pa yun sa ato ang kuwang yun nga pagpangandam. Dili pa kamao mangandam, dili pa andam sa unsa nga klase nga kalamidad nga moabot nato. So taas-taas pag yun tao lutason, sir. Isip
aning manager nga disaster managers kaning atong mga trainers kinahanglan pa natong dag-on labi nang yun dad-on nato ngadto sa community nga rin sa atong mga purok. Participative ba, sir? Receptive ba ang mga tao moadto mo sa mga kabaranggayan magtudlo? Dili na to malikayan sir ang kultura ug ang tradisyon nga unsaon man ako di man ko makakwarta ana wa mo koy kapakaon mangita sa kog bugas una ko mo appeal ninyo. Oo. So daghan ang mga strategy nga atong buhaton sir. Like for example, moadto ta dito after the training naa sila mada nga bugas or sardinas. Ingon na. Mas mainganyo sila. Pamaagi. Yes sir. Oo. Pero not only for mga yung tagpadre di pamilya, sir, tanan sa pamilya dapat Tanan sir, makakaon? dapat. Oo. Actually sir, ako agyo ning i-suggest sa ubang LGU nga all sector yun, no? Aha. PWD tanan, business tanan, og uban pa nga mga sektor kay ngano manggod si disaster is everybody's business sir. Just to close this conversation, sir, message nimo sa mga tao nagtanaw nato ron. To become resilient, no? It is a shared responsibility. So kita tanan dili lang ang gobyerno mo yung nagunahuna. Kung apil kita, no, nga magunahuna sad kung unsay angay magpakabana ta kay diha sa ato ang pagkuwang og kahibaw, diha ang dakong epekto nga kita moadto gyud sa kadaot or kani atong disaster sir. And with that, magpasalamat pud ako nimo, sir, for joining us this morning. Salamat kayo, Sir Joel, sa of course inputs o sa mga impormasyon karong buntaga. Joel Sisa, mga kapuso, sa DRM sa Talisay City.